Manindog ta, please. Turn your Bibles, please, in the book of, there's a text on the screen. Palihog ko, Miss Operator. All right. Psalms 116. Psalms 116. Sa atong mga Bible. Psalms 116. Salmo 116. Let's just begin reading verse number 12. The whole chapter unta, but for the sake of time, sa gamay nga oras, verse 12, atong basahon hangtod sa verse number 19. Kung naa ka, say amen. Amen. Shall we read together? "What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? I will take the cup of salvation and call upon the name of the Lord. I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all His people. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. O Lord, truly I am Thy servant. I am Thy servant, and the son of Thine handmaid. Thou hast loosed my bonds. I will offer to Thee the sacrifice of thanksgiving, and will call upon the name of the Lord. I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all His people, in the courts of the Lord's house, in the midst of thee, O Jerusalem. Praise ye the Lord." This morning I'm going to speak a message entitled, "Why We Need to Thank the Lord." Why we need to thank the Lord. Father, in Jesus' name, thank you, Lord, for gathering us together. The Holy Spirit, salamat sa imong presensya with us karong buntag. Salamat usab sa mga bisita, usab sa imong mga katawhan ganiha. Nagpray ko, Ginoo, ang mensahe imong panalanginan maghatag kini og dasig, paglambo, pagpalig-on sa imong mga katawhan sa espirituhanon nga bahin. Salamat, O Dios, sa tanang mga panalangin nga imong gibubo sa among mga kinabuhi. Tuguti, O Dios, ani kabuntagon nga samtang kami magasimba kanimo, imong ngalan matuboy, mapataas sa among taliwala. Pasaylo ami sa among mga kalapasan, gamita imong pulong, gamita imong alagad, mahimong panalangin ang imong mensahe, masabtan sa matag usa. Kini tanan, O Dios, akong gisalig, giampo pinagi lamang sa matamis o gamhanan ng ngalan ni Jesus. Amen and amen. Take your seats. Now, the passage nga atong gibasa this morning, this is actually intensely a personal thank you psalm to the Lord. Gisulat ni sa psalmist agi og pagpasalamat sa Dios sa gihimo sa iyang kinabuhi. And many of the Bible commentators believe that the psalmist was thanking God for delivering him from death. Na sa verse number 2, verse number 3, ingon ang psalmist sa atong text, "Because He hath inclined His ear unto me, therefore will I call upon Him as long as" what? "I live. The sorrows of death compassed me, and the pains of hell got hold upon me. I found trouble and sorrow." And in verse number 15, kung kabantay ka diri, mga kaigsunan, murag gikalit lang og insert ang kini nga verse. "Precious in the sight of the Lord is the death of His saints." One of the things, in verse number 8, atong basahon, "For Thou hast delivered my soul from" what? "Death. Mine eyes from tears and my feet from falling." So kung imong tan-awon, mga kaigsunan, usa ka butang nga gipasalamatan ani nga writer is that God delivered him from death. Amen. Amen. On the other side, kung atong tan-awon, usa ka butang nga gipasalamatan ani nga psalmist that he is still alive. Amen. Are you with me? Are you alive? Buhi ba ka karon? Kung buhi ka karong buntag, ginhawa pa ka, you have all the reasons to thank the Lord. Amen. Amen. Ah, are you with me? Kaya kung patay na ta, di na ta kapasalamat sa Ginoo. Amen. Amen. I know life is not easy in this world. I know life is filled with sorrows and sufferings and problems in this world. Kay naa pa ta aning kalibutana. Di na nato kalimtan, the perfect life will be with the Lord in heaven. Amen? Without problems, without sorrow, without pain, without any suffering. But while we are still in this body, while we are still in this world, unya present pa ang yawa, duna gyud, mga kaigsuonan, tay atubangon sa kinabuhi that sometimes it's difficult. Amen. Amen? Pero salamat, mga kaigsuonan, that we have a God that can hear our prayers. That's why in this passage, the writer celebrates the deliverance from extreme perils by which he was favored. He received favor from the Lord. And because of that favor nga iyang nadawat gikan sa Ginoo, you know what? He pledges, he expressed his gratefulness, his thankfulness to the Lord by acknowledging all the things that God has done to him. Paminaw, maglisod tag pasalamat sa Ginoo kung di ta kabalo mo acknowledge sa gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Are you with me? Yes. This is sometimes the problem of many of us. Usay magsige tag huna-huna sa wa nato. Magsige tag kaguol sa wa nato. Magsige tag reklamo sa wa nato. Magsige tag bagulbol sa wa pa nato nadawat. But nakalimot ang mga kaigsuonan na naay daghan diay kaayo tang naangkon ug nadawat gikan sa Dios. Amen. Unya nakalimot ta og pasalamat. Amen? Amen. Amen? Yes. A truly grateful love will be evinced by acts of worship in thanksgiving. Makita nato dinhi, mga kaigsuonan, nga ang kining psalmist nga nagsulat ani mapasalamaton sa Ginoo. Amen. Mapasalamaton. Oh, kanang gibuhi pa kas Ginoo. Amen. Hello, amen. Right. Ako nang gusto ko ganina unya makadungog mong testimony. Okay, daghan na tuwa man ta kabalo. But nagsugabi gahapon, if okay lang, akong ma-share, si Sir Manalo, na ICU di ay. Unya, gi-revive siya sa doktor. Wa ta kabaluan na, di ba? Atong una-una is, pirahan ra ko bladder. But he is fighting for his life. Amen. There in New Zealand. Amen. Amen? Unya, ang doktor mismo niya, nahikalit ra kalagsik. Amen. Amen? Ano ni nga na ang doktor na kung unsa inyong gibuhat karon, padayon nagbuhat. Amen. Unsa gibuhat? Naay mga nag-ampo. The church here nag-pray kung nag-ampo ka. The church in Singapore nag-pray. The church in New Zealand nag-pray. Daghang nag-pray. Amen. Amen? Yes. That's why this morning, let's go to the point dito maglangan. The reasons of our thanksgiving. The reasons. Naa ba tay mga hinungdan nga makitaan nga mo dasig nato nga magpasalamat sa Ginoo? Eh, are you with me? Kabalo ka, ang imong thanksgiving, ang atong pagpasalamat sa Ginoo, it will become meaningful if you don't have any reason. Kinahanglan naa kay rason o hinungdan ngano nga magpasalamat ka. Amen. Are we with me? The reasons of our thanksgiving. Now, in our text, beginning verse number 1 down to verse number 11, we can see a list of reasons why the psalmist was thanking God. Our thanksgiving will only be a meaningful one if we know and we understand why we are thanking the Lord and what we are thanking the Lord. That's why we have a song in our hymns. Kabalo ta ato nga kanta, "Count Your Blessings." Amen. Name them One by one. One by one. Amen. Do you have blessing? Yes. Usa ang sige ihap nato ang atong problema. Hello? Di nun ta kakita sa Ginoo. Amen? Yes, naay problema. But we have a God Amen. Amen. That is bigger than our problems. Right. Amen? Count your blessings. Name them one by one. We need to understand. We need to have a reason so that our thanksgiving to the Lord will be meaningful one, Amen. Will be a memorable one. Amen? Let's take a look, verse number 1. I'll give you some reasons. Look at verse number 1. The verse says, "I love the Lord because He hath heard my voice and supplications." One of the reasons why, nadungan man ang tanan. Wow. I don't know saan magtrabaho, no? Unsay unang hinungdan ngano nagpasalamat siya? What's the first reason? What? Because of our love for the Lord. Amen. That is the very reason why. Because we love the Lord. Amen. Do you love the Lord? Amen. Amen. Mga kaigsunan, ang tinuod nga nahigugma, naa nay buhaton. Amen. I love the Lord because He loves the Lord. Listen, saying "I love you, Lord," or singing "I love you, Lord," is always a good thing to do. Amen. But it's even better to say, "I love you because." Amen. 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 For us, there's always a because. Ingon ang Bible, we love Him in John, in the book of John, we love Him because He first loved us. There is always a reason of our love. Amen. Amen. Naa gyoy hinungdan, naay rason ang atong paghigugma. Why we love God? Because He loves us also. Amen. Tanawa, paminaw. This is how amazing God's love is. This is how amazing God is. God is all-knowing. Are you with me? He is all-knowing. He knows everything about us. Amen. From head to toes. Kaila ang Ginoo nato. God knows how sinful we are. God knows how wicked we are. Yes. Amen. Are you with me? Amen. Kabalo ang Ginoo, mga kaigsunan. You look at this. Even all of those things, He loves you. Amen. Amen? Kita, makabalo tayo. Atong gugma naa man ni kondisyones. Pero ang Ginoo, mga kaigsunan, He loves you, walay because. Unconditional ang gugma sa Ginoo. Kita, ang atong gugma, I mean now, this is actually a response of God's love to us. Nganong makahigugma man kas Ginoo? Tungod kay ikaw mismo nakabati ka sa gugma niya. Yes. Right. Amen. A person who does not understand, who does not know, who does not experience the love of God, can hardly love God. Right. Yes. Amen. Can hardly love God. Maglisod ang tao nga wa naka-experience o nakatagamtam og gugma sa Ginoo, nga makahigugma sa Ginoo. Amen. Amen? Ang gugma sa Ginoo para nato without cause, without reason. Ingon ang Bible, mga kaigsunan, gigugma ta niya with unconditional love. God is a holy God. We are all sinners. But thank God for His love. Unconditional love. The Lord did not set His love upon you, nor chose you because you were more in number than any people. This is what God said in Deuteronomy 7, verse number 6. "For you were fewest of all the people, but because the Lord loved you." God loves His people, Israel. Not because they love Him, not because of what they have, but because God is love. Amen. Ingon ang Romans 5:8. Ingon ang Romans chapter 5, verse number 8. If you could turn your Bibles there in Romans chapter 5, verse number 8. Ingon ang Bible, "But God commended His love." Toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Amen. What a love! In that while we were yet sinners, Christ died for us. While you are still sinning, God loves you already. Amen. Amen. What a love, amen? In the book of Galatians, Galatians chapter 2, verse number 20. This is a very common passage or verse of the Bible. The Bible says, "I am crucified," ingon si Apostle Paul, "I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me." Who loved me. Do you love ba? Higugma ba kas Ginoo? Nabati ba na nimo? Yes. Ug wa lang ningon ha, "who loved me and" unsay gibuhat? Naisumpay? He gave himself Gave himself for me. For you. Amen. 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 Amen? Kamo mga bisita nga naa karon, gigugma kas Ginoo. Yes. Amen. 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 And that's one of the reasons why di siya gusto maimpirno ka. Amen. And because of that love, He was able to give His only begotten Son. Paminaw, lisod ang paghatag kung way gugma. Amen. Kay kung muhatag ka nga way gugma, that is hypocrisy. Only a person who loves Amen. Miss Joya can give. Are you me? Di ba kaning tao nga nahigugma ay mangitag pamaagi oy? Mangutang ng ibon para makahatag lang gyud og kwintas. Amen? Amen. Kay nahigugma lagi. Muna ka na mangingon nga "I love you, I love you," nya wa gani kahatag bisag karamel. Questionable na nga gugma. Kay ang gugma, muhatag man gyud na. Muhatag na oy kanang tao nga nahigugma, mga kaigsuonan, muhatag ng time. Amen. Amen? Muhatag na. Willing na mo sacrifice. Amen. Nga naman, kay nanigugma. You know what? Importante kaayong pag-igugma. Kay ingon ang Bible, kung wa tay gugma, bisan pagsunugon atong lawas, ihatag tanan atong kabtangan, kung walay gugma, ingon ang Bible, it is nothing. Amen. That's right. It is nothing. Mao bitaw nang ningon ang Bible, "For God loveth a cheerful giver." And that cheerful giver, ingon ang Bible, "for he purposeth in his heart." Are you with me? Amen. Excuse me. Love is the most important thing. Amen? Amen. Ingon ang kanta, "Love is the greatest thing of all." Kung walay gugma, lisod kayo. Pero kung naay gugma, walay imposible. Amen. Ingon gud ang Bible, "Many waters cannot quench love. Neither the flood can drown it." Ang Cebuano ana layo ra kayo. Way makapugong? Bisan ang baha, di makapugong sa gugma. Amen. Layo ra kayo. Kaya ang tao nga higugma mo sungasong na oy. Amen? Ungasong na, willing na mo sakripisyo, mga kaigsunan. Mao nang atong kanunay pahinumduman, atong mga kinabuhi, atong mga kaugalingon, that we have a God who loves us. Ingon ang kanta, I do not know the title, "I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene." Ha? Susunod. Ano ba kanta? Tagsa kanta na ko. Ha? And wonder how. Yan, nagsusumpay. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene and wonder how He could love me, a sinner condemned and clean. Are you amazed by the love of God? Yes. Daghan kitag pabadlong sa Ginoo oy. Pero mapaghapon ta sa Ginoo. Buhi paghapon ta. Amen. That's why karong buntag we can rest in His love. We can be amazed by His love. We can bask in His love. If He loved you when you were a rebel, don't you know that He loves you today? And that the Lord's love for us is absolutely unconditional. Ingon ang psalmist one more time. Are you following me? I love the Lord because He hath heard my voice. He hath inclined His ear. Therefore will I call upon Him as long as I live. Another reason nganong sa iyang pagpasalamat, because of his love for the Lord. Unsa ikaduha? Because He answered our prayers. This psalmist was so thankful to God nga di pwede nga di siya magpasalamat sa Ginoo, knowing nga ang iyang mga pag-ampo gitubag sa Dios. And by the way, kung maghisgot tag tubag sa pag-ampo, dili lang yes ang tubag. There are three answers in our prayer. One, yes. Ikaduha, no. Ikatulo, Wait. Ha? Wait. Wait. Amen. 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 Amen? Amen. That's why don't you ever say, "Wa man ko gitubag sa Ginoo, gitubag na ka." Amen. Galing kay ang tubag, no. Mamugos man gyud ka. And God knows what is best for us. Amen. Kabalo ang Ginoo unsay maayo nato. Di ba nay atong mga anak, there are times nga dili ta mag-say yes oy. There are times nga ang atong mga anak na sila'y pangayoon, di nato ihatag. They will cry, bahala sila mohilak. Di nato ihatag naman. Kabalo ta, it is a danger to them. That's right. Amen. Amen. May mga bata, "Tagay ko kutsilyo." Uy, 5 years old na nga yung kutsilyo. That's right. Di na nimo ihatag. Right. Nga naman, basig maunay na. The same also with the Lord. Mao nang ayaw kag pangluod, are you with me? Ayaw kag pangluod kung naa kay giampo sa Ginoo nga wa nimo nadawat. Amen. That's right. Kay wa ka kabalo, mas didto sa unahan, mas better o greater pa ang ihatag sa Ginoo. Right. Amen. Mura ta atong bata ba nga nagsige nagkaon og lollipop, unya gikuha ang iyang lollipop, nasuko sa suko, hila iligid tas ground kay nasuko gikuha iyang lollipop. Wa sa kabalo gikuha iyang lollipop kay ilisan og ice cream. Amen. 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 Are you with me? Right. Many times ang Ginoo ingon ana. His prayer was heard. Ingon ang psalmist, "He heard my prayer. I called out to Him and He was right there." Salamat nga ang Ginoo kung mutawag kaniya bisag asa, naa siya. Amen. Amen. Amen? Mutawag tag tao, di man ta kaingon nga on the spot naa dayon. Sometimes ang tao nga atong tawagan wala dayon. Pero salamat ang atong Ginoo, on the spot He will help you. That's right. Ingon ang Bible sa book of Psalms. Where's that verse? Wala ni sa akong message. God is a very God. This is a very good verse. God is a very strength, a very present help in time of trouble. Psalm chapter 46. Psalm chapter 46. Turn your Bibles there. Ingon ang pulong sa Ginoo. Are you listening? God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Do you believe this? Amen. A very present help in trouble. When you are in trouble, you can call Him anytime. And He is there. And He will be there. Ingon ang psalmist, "Though therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof." Bisan pag unsay mahitabo aning kalibutana, do not forget that there is God. Amen. Amen. Are you with me? Right. The passage here is talking about Israel. Kabalo ka, Israel before were facing a lot until now. They were facing a lot of persecutions, a lot of trials, a lot of sufferings. Hangtod nga nahimo silang strong nation. But why until now? They were facing a lot of battles. Hangtod karon gani ga ceasefire noon karon ang Gaza ug ang Israel. But hangtod karon, kabaw ka, nahimo silang lig-on nga nasod Amen. Militarily and also economically. Kabaw ka, because God is with them. Amen. God will never fail His promise. Amen. Pila na ng kanasod? Gamay kay ng Israel. Mura-mura ra ko. Siguro Palawan. Or Mindanao. Or Visayas. Gamay kayo. Ipalibutan og mga Arab nations o ang tanang mga Arab nation arang dagkuha. Gusto nga patyon sila tanan. Pero hangtod karon they survive. Why? Because God helped them. Amen? Wa sila pasagdi sa Ginoo. Ug salamat, mga kaigsunan, that every time we talk to the Lord, we ask God's help, He will hear us. He will hear us. Adto kas Ginoo magampo. Amen. Di ka dito sa mga santos. Yes. Amen. Another reasons, unsa pay laing rason nga makita nato dinhi sa psalmist? Because God answered his prayer because of his love for the Lord. And number three, because God is gracious and merciful. Amen. Look at verse number 5 in our text. Let's go back to our text if you may, if you can. Verse number 5. Ingon ang Bible, "Gracious is the Lord and righteous. Yea, our God is" what? "Merciful." He is merciful Amen. And gracious. Look at verse 6. "The Lord preserveth the simple. I was brought low and He helped me." Look at that statement. "He helped me." Salamat, dunay tabang sa Ginoo. Another verse, number 7. Are you following? "Return, return," ingon ang psalmist, "unto thy rest, O my soul, for the Lord hath dealt bountifully with thee." Paminaw, salamat, wala ta gidaginot sa Ginoo. Are you with me? Salamat, mga kaigsunan, wala ta gitihik sa Ginoo. Do you believe that? Amen? Salamat, mga kaigsunan, He dealt us bountifully. "For thou hast delivered my soul from death." Are you with me? Salamat. Are you saved? Salamat, mga kaigsunan. Kabalo ka, the first time that we experience the grace of God and the mercy of God is when we are saved. Amen. When we are saved from the eternal second death in the lake of fire. "Mine eyes from tears and my feet from falling." Ingon ang verse 9, "I will walk before the Lord in the land of the living. I believe, therefore have I spoken. I was greatly affected. I said in my haste, 'All men are" what? "Liars." Amen. What does it mean? Kung naluwas ka, gihigugma nimo ang Ginoo, kung moingon kang gihigugma nimo ang Ginoo, unya moingon ka nga gitubag sa Ginoo imong pagampo, pamit mangutana sa ko. Duna ba'y mga giampo nimong gitubag sa Ginoo? Yes. This year ba? This year? Yes. Na wala. Mo agree ba ka that God is gracious and merciful? Amen. Yes. Amen. Kung tinuod na sa atong kinabuhi, kung di ta makapasalamat niya, you are a liar. Yes. Amen. Are you with me? Na ba ta? Kung Kristohanon ka, moingon nga, "Pastor, wa gyud ko'y rason nga magpasalamat sa Ginoo kay puro gyud ka pait akong kinabuhi arong 2023." That's not true. By the way, magpasalamat ka sa Ginoo bisan sa kapait. Yes. Amen. Gitagaan ka niya kusog. Amen. Mao bitaw nang there are times sa atong pag-ampo, "Ginoo," ay kagampo, wa. Do not pray nga, "Ginoo, kuhaan ning pagsulay." Gituyo gani nas Ginoo nga naa kay pagsulay. Kung sa imong ampo, "Lord, give me grace. Amen. Lord, give me your strength." Amen. Amen? Gituyo nas Ginoo para ang atong pagtuo malig-on pa gyud. Amen. So do we have a reason? Naa ba tay rason nga pasalamatan nato ang Ginoo? Amen. And by the way, dili lang Thanksgiving, but we have kanang schedule, mga kaigsunan, at a Sunday or a day nga atong i-focus ang atong kasing-kasing o gunahuna sa pagpasalamat sa Ginoo. But kaning atong gratefulness, it should be done daily. Amen. Amen? Maglisod kag pasalamat sa Thanksgiving Day or sa Thanksgiving Sunday kung dili ka grateful daan. That's right. Kung diha ra ka magpasalamat nga hapit ng Thanksgiving, lisod. Mao nang gratefulness must be exercised sa atong kinabuhi kada adlaw. Amen. I'm almost done. We'll go to point number 2. What's point number 2? The reasons of our Thanksgiving. Number 2, the results of our Thanksgiving. Kabaw ka kung mapasalamaton ka, dunay mahimong resulta sa imong kinabuhi. Dunay resulta. One, ang Ginoo mahimaya. Yes. Amen. Ingon ang sabi sa verse number asa na? 12, "What shall I render unto the Lord for all His benefits towards me?" Paminaw, nakadawat ba tag benepisyo? Yes. Duna tay nadawat sa Ginoo nga benefits? Yes. Unsay buhaton nimo kung makadawat ka og benefits sa purpose? Sa imong buhaton? Did you say thank you? Yes. Mga kaigsunan, bati kay na nga kinaiya ka ng mga tagaan, mga dawat, o hindi ka pa pasalamat. That's right. Are you with me? Amen? Bati kay na, oy. Kanang gipang minso na niyong tibuok kalibutan niya, nakalimot ka nga di usa ka tao that is doing something for you. Yeah. That's right. Are you with me? Amen. Valedictorian. Ako ni share testimony for us to listen. Siya mo'y valedictorian sa Bible College. From Cordoba. From Cordoba. So, tungod kay siya valedictorian sa graduation, kinahanglan siyang mahatag og speech. Hatag siya speech. Paminaw, dito sa speech, tanang tao dito sa Katipunan, gimension. Pero wa gud siya ka-mention sa simbahan o iyang pastor. Why he was there? Nakagraduate sa Bible College because there is a church and there is a pastor who supported her. Amen. Amen? Gratefulness will change our perspective. That's right. Kaning makabalo ta magpasalamat, bisan sa ginagmay, magpasalamat ka. Amen. Amen. Hello, amen? Ako ni hatag ng illustration sa waga akon. Duna sa kapastor na sa opisina. Kunya, sugod sa iyang office, naay bao nga nipilit sa kilid. Bao, kailan mong bao? Naay bao sa wall ba? So sa one time, na ini nasa bisita ni Sul, yun nga, "Pastor," ako na niyang nanotice ang bao. "Ano na may bao das bungbong sa din sa mong office? Anong nagbutang man ka na?" Ingon sa, he said, "Sa kabalo ka, Brad, nganong butang na nako? That is to remind me. Nganong naa ako karon sa ministry, because someone put me here." Amen. Amen. Are you with me? Amen. Ang bao dito makakatkat sa bungbong. Yes. Naabot to siya sa bumbong tungod kay naay nagbutang niya. Amen. Are you with me? Yes. We are here because someone put us here. Amen. Are you with me? Amen. Amen? And we need to be thankful. That's right. We need to be grateful to the Lord that there are people who are being used by God in our lives. Right. Amen. And we enjoy the Christian life. That's part of the benefits of the Lord in our life. Amen? Do not forget to be grateful. Ingon ang psalmist, "What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me?" Ingon ang psalmist, "What can I do to thank Him? What can I do to thank the Lord? What shall I render?" And listen, God needs nothing and puts no price on His free mercy and grace. The psalmist renders the only acceptable gift, obedience and thanksgiving Amen. Amen. to the Lord. Sa atong case, I mean, we cannot repay what God has done for us. Right. Are you with me? Yes. Dili nato, mga kaigsunan, mabayran ang gihimo sa Dios. It is like between parents and children. Kitang mga anak, di ta kabayad sa ginikanan nato. Amen. Amen. Di ta kabayad, mga kaigsunan. We cannot repay what God has done for us. Kay kung ato nang himuon, mga kaigsunan, kabalo ka, everything that we receive from God is a favor from Him. Amen. That is a manifestation of His grace toward our lives. Amen? But there is an inborn desire to respond to His grace in some appropriate way. And that is the way to take up the cup of salvation and call upon the name of the Lord. To lift up the cup of salvation means to express thanksgiving to the Lord for saving us. Amen. Oh, are you with me? Kay gani ingon si Christ, "Lord, let this cup pass from me." What is that? The cup of suffering, the cup of death, na iyang buhaton didto sa cross sa Kalbaryo. Pasalamat, mga kaigsunan, Jesus Christ drank the cup, the cross of Calvary. Amen. And we are saved. Are you with me? Are you saved? Amen. That's why when the psalmist is in there, verse 13, "I will take up the cup of salvation and call upon the name of the Lord." Kabalo ka, in the Old Testament times, kung maghimo sila, mga kaigsunan, sa in the time law, time sa balaod, they used to make a banquet when they gave solemn thanks to God. Duna sila himuon nga banquet and agig pasalamat sa Ginoo. Ang buhaton nila, dunay cup. And they will drink. O ang ilang pag-inom sa kupa is a sign of thanksgiving to the Lord. Amen? Can we thank the Lord? Amen. Amen. Can we do something for Him? Amen. Yes, we need. Look at verse 14. I'm almost done. "I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all His people." This is the result of a thankful heart. Amen. Kaning kasing-kasing nga mapasalamaton. Look at this word, "I will, I will, I will." This is the result. You will do something if you are grateful to the Lord. You can do something if you want to thank the Lord. "I will pay my vows." Ingon ang psalmist, this is for our benefit. For it will make us people of what? Integrity. Kani diay magpasalamat tas Ginoo. Listen, are you with me? This is making us a people of integrity. Amen? The psalmist declares not someday but now. Amen. Daghan sa mga Kristohanon, puro ra saad. Are you with me? Wow, yung gihimo niya iyang saad. Amen? Amen. We need to do our vows. We need to pay our vows to the Lord. What you have promised to God, do it. Amen. Amen. And do it now. Amen. Ayaw pa abutan nga unya na, ugma na, sunod na. Basin di na nimo. You know what? Later may not come. Later might turn to never. Unang while there is an opportunity to pay your vows to the Lord, do it. Amen. Look at verse 15. "Precious in the sight of the Lord is the death of His saints." Kung kabantay ka, mura bitaw kani nga verse, murag dili fit sa context. As I read this passage, murag ni kalit ra ba ni gi-insert, unya mura bag he is isolated from the text. Ang verse number 15. But nganong giapil man ni dinhi? Nagisgot ni mga kaigsunan og thanksgiving, nagisgot og pasalamat sa Ginoo, but giapil ni dinhi. And don't you know, mga kaigsunan, nga bisan diay sa pinakalisod nga part sa atong kinabuhi, we can still thank the Lord? Amen. Amen? Unsa may pinakalisod atubangon nato aning kinabuhi, ah? Dili ang way kwarta eh. Kabalo ba unsa? It's death. Bahala ko yung kwarta basta buhi. Amen. But mao na yung reality. We need to face death. Pasalamat, mga kaigsunan, if you are saved, ang kamatayon sa usa ka taong luwas is precious in the sight of the Lord. Yes. Amen? Precious in the sight of the Father. Because the Father provided a righteous basis upon which He could justify ungodly sinners. Salamat, kung luwas ka karon, mamatay ka, langit. Amen. Mamatay ko, langit. Praise the Lord. Amen. So, kambugiro ko di mo, nakasiguro kag langit. That's what the Bible says. Amen. That when I received Christ and repented of my sins and believed the gospel, the Bible says that I have eternal life. Amen. I don't know about you, but make sure that you have also. Amen? Angkon po kinabuhi walay katapusan. Look at verse 16. Ako ni gitagsa-tagsa na lang. "O Lord, truly I am thy servant. I am thy servant and the son of thine handmaid. Thou hast loosed my bonds." Paminaw. Kani nga passage actually, kung ato ning palawman, there is a prophetic interpretation ani nga passage. But I want this to apply in our Christian life. Here is, makita nato a change of heart in the psalmist. As he says, ingon siya, "I'm not going to tell you what to do anymore." Ingon siya, "I just want you to be your servant." Amen? We are all servant. Usay, mga kaigsunan, kita, mga sulugoon ta sa Ginoo, usay kita mo ay magbuot o magmandat sa Ginoo. Dili oy. Ang sulugoon mao na mandaran. Amen. Mao na butan. But usay kita mga sulugoon sa Ginoo, kita ay magbuot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Wrong. Dapat ang Ginoo mo ay magbuot sa atong kinabuhi. Amen? What unsay order sa Ginoo, because we are servant, we need to follow Him. Amen? We need to obey Him. Amen? Hello? Amen. Look at verse 17. "I will offer to thee the sacrifice of" what? "Thanksgiving. And will call upon the name of the Lord." The only thing that you can give God is your thanksgiving. Amen. Di man nato mabayaran ang Ginoo sa iyang gibuhat nato. Amen. I'm sure of this. No amount of money can pay what God has done for us. What God has given to us. Ang atong kaluwasan, no amount of money can pay. Dili na ka ma-impyerno, sigurado na kag langit. No amount of money can pay. Di na to mabayaran. That's why the only thing we can give to God is our thanksgiving. Amen. Ang imo ra gyud natong mahimo, no, pagpasalamat. Amen. Are you with me? Amen. Kahinumdom ka atong napulo ka sanglahon giayo ni Kristo? Yes. Pila ka buok nibalik pagpasalamat? Usa ra. Ingon si Kristo, "Di ba napulo to akong gi-cleanse? Where are the nine?" Why? Because God expects us who were saved to thank Him. Pwede ba nga kada buntag ang imong baba, "Lord, thank you. I'm still alive." Amen. This is what I make this a habit every morning. Every time I wake up, "Lord, thank you. I'm still alive." Amen. God's mercies are new every morning. Amen. His compassions fail not. His faithfulness is great. Amen. Kanus-a na natong experience kada buntag? Yeah. Every time we sleep in the night is a miracle. Yeah. Amen. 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 And every morning is like a resurrection. Amen. Amen. Do you believe that? That's right. Daghan ba yung natulog, wa nakamata? Amen. Amen. Yes. Which ako, ganahan ko eh, kung kuhan ko sa Ginoo, kana lang unta, kanang matulog ko ba? Pero maayo mo pong makistorya sa akong mga asawa, di ba? Nabi. Magkapangutana ka ba, magminyo ba ka? Nauna wala ka, kung magbantay ko, no, magminyo ka ni akong asawa. Magmadre na lang. Madre na lang minyo. Di na to kabayaran ang Ginoo sa iyang gibuhat, oy. Di na to mabayaran. So, sa buhaton na to, pasalamatan na to sa. Amen. This is all God wants from us. God wants His children to be thankful. Paminaw, paminaw. Di ta ganahan kitang mga ginikanan nga atong mga anak. Ingrato. Paminaw, mga anak. Learn to be thankful. Amen. Karon atong mga bata, tagaan nimo masuko pa. Amen. Ang balon kada adlaw 100, masuko pa. Oh. Be thankful. Amen. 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 Hotdog sudan, chorizo ang sudan, longganisa ang sudan, masuko pa. Amen. Unya at the end of the year, gamay pa grado. Dakong balon, gamay grado. Alkansi. Learn to be thankful. Amen. Amen. Mao nang kani atong mga bata nga gagmay, makadawat og yan. What do you say? "Thank you." What do you say? "Thank you." Para maanad na sila, magpasalamat. Ikadako ana, ikaw mo'y mag-ani ana, di na kalimot. Pero kung di ni nato tarungon atong mga anak, inikadako ani, wow, kita mo'y magproblema. Are you with me? Oh, mao nang salamat pag na naay mo tudlo nato di ana. Are you with me? Naay mo tudlo nato ana. But number one, nga ikaw, imong anak, ikaw mo tudlo. Ang pastor, alalay na lang ni. Amen? Amen? Oh, ikaw may mo disiplina, anak. Kaya kung ako mo disiplina, anak, ako niya nang mapiktan, ipapriso pa lang ko nimo. Amen? Mao nang ikaw, gyud. My friend, you have nothing that God wants. Nothing tangible. The psalmist sings, ingon siya, "I will offer to thee the sacrifice of" what? "Thanksgiving. I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving." I'm going to thank, ingon ang psalmist, to thank the Lord. In case, mga kaigsunan, ma-miss ni nato, I will always remind this to you karong buntag. Ingon ang Hebrews 13:15, "By Him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to His name." Unta kani nga itong mga ngabil makadungog ang Ginoo og mga pagpasalamat. Are you with me? When was the last time you said thank you to the Lord? Dili malipay ang Ginoo, mga igsunan, ng iyang mga katawan, kita nga iyang mga katawan, magsigit ang magulbol. Magsigit ang reklamo, magsigit ang bagutbot. God wants us to be thankful. Kahinumdom ka itong mga Israelites? Nga atong dito na sa book of Numbers and in the book of Joshua? Kahinumdom ka ato? They were complaining God. They were murmuring against God. Mura bag ang Ginoo way ayo. Listen to me, God is a good God. And He is good all the time. Salamatan nato sa atong mga ngagil. Hello, amen. Is there a time nga mukanta kas Ginoo? Amen. Amen. This morning I prayed to the Lord. I wake up, kung rasa, basta kay ngit pa. Mga 4 guro to kapin, kasi preso sa'yo ni mata. O, ambot nga nung sa'yo sa ni mata. So nakamata ko, and so what I did, akong ipalong tanan suga, and came here and prayed. And after I prayed, I sing to the Lord. Amen. Amen? Kabalo ka kitang mga Baptist, lupig ta sa ubang pundok. Kung ako ang mga Pentecostal, sayo pa nas buntag magkanta. Amen. Tas. It's true. Ang Baptist, sayo pas buntag, yaw-yaw. Kaya pangasaba sa mga anak. Amen? Nga kadugay pangasaba sa anak, na apil ng bana, hangtod nag-away. Amen? Oh, nya mo yun nga. Kami kasi, bakit mo kasimba, brad? Dito rami, dito rami sa balay, pastor mo simba, bot-bot di mo simba sa balay ninyo. Mag-away mo. Amen? Look at verse 18, gibalik na po. "I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all His people. I will thank Him for His benefits." Mao ni pasabot ana. "For that is a just payment to confess that we owe all to God." Listen, we owe all to God. Tanan, mga kaigsunan, utang ni nato sa Ginoo. Amen. Kung duna man tay dakong utang kabubuton, utangan tay kabubuton sa Ginoo. Dako kayo, di ta kabayad. Verse 19 and we'll close. Kay murag lisngag-lisngag na ang ilong sa uban. 19. "In the courts of the Lord's house, in the midst of thee, O Jerusalem, praise ye the Lord." The temple was located in Jerusalem in the Old Testament times and even in the New Testament times sa dihang wa pa nabungkag ang second temple. Nagitukod, the first temple was built by, what's that? King Solomon, and it was destroyed by King Nebuchadnezzar. It was rebuilt again during the time of Nehemiah, Zerubbabel. And it was destroyed by General Titus during the reign of the Roman Empire. Unang karon ang Israel wala sa templo. Ang mga Hudiyo magampo ato sila sa wall. They don't have a temple. But sa dihang naa pa sila dapay temple, dito sa templo, the Lord's house, in the courts of the Lord's house, in the midst of thee, O Jerusalem, they praise the Lord. As I close, we can offer God the sacrifice of thanksgiving in return for all His benefits toward us. Amen? Wala siguro yung usa nato karong buntag nga naa nga wa gyud ka nakadawat og pagkamaayo sa Ginoo. Karong 2023 ba? I think kita siguro tanan natay nadawatan nga pagkamaayo sa Ginoo. Let us thank the Lord. Amen. Kunya kaning thanksgiving, paminaw, kulang na kung imong putlon. You cannot spell or speak or pronounce thanksgiving if you will cut the word "giving." Amen. Thanksgiving is not thanksgiving without giving. Ay, lingo-lingo. Amen. That's true. Amen. Kapito, kita. It is not enough moingon ta sa atong parents, "Ma, Pa, thank you ka pa." That's not enough. You need to do something. Amen? Mao nang nagsakit na sa tuhod, palitin na og kubra. Ah, dili kubra. Amen? That's way of thanking them. Dili lang words, oy. Maago na buhaton. Thanks. Kung sa sumpay sa thanks. Maglisod mong storya. Kung sa sumpay sa thanks. Giving. Ang uban galisod yung pronounce. Ha? Thanksgiving. Giving. Gusto na to. Give. Giving. Hinay kayo. Ang susunod? Giving. Di ta mahadlok og hatag. Ingon ang psalmist, "I will sacrifice to thee." You can call it, pwede na nimo tawagon nga kaning akong thanksgiving, Lord, this is the sacrifice. But kabalo ka maunay makapalipay sa Ginoo nga naa kay gibuhat something para niya and you are doing it out of a sacrifice. Amen? Kaya kanang gibuhat nimo nya sayon ra kayo, murag wala meaning. Pero kanang galisod ka nya gibuhat gyapon nimo, that's a sacrifice. Amen. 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 Kasulay ko ang og simba dito sa Ubay. Ang akong kwarta is only 20 pesos. Ako naman siguro na istorya. Unya, nag-pledge. I want to give. Pero ang akong nahabilin sa bulsa, 20 pesos. Pamiliti pa doon sa among balay. Kaya ang pliti sa una, 20. Karon 100 na. So it means, gabi na. But nag-pledge, wa ko kabalo nga akong nahatag. Gihatag na ko akong 20. Ingos Pastor Pat, "Brother Al, pila imo?" Ko 20, Pastor. Gihatag na ko akong 20. Inko, huna, mo ni akong nauna. Inko, nakalakaw gani ko sa unang disco. Kadlawon, 20 ka kilometro akong gilakaw para maka. Hello! Yes. Iko ba akong lakaw ni tubok? Ano yung kung Kasati, shortcut ba? Muagi kong Kasati, mo iskala ko Barangay Tuburan, mo tabok ko, I think duha ka sapa, unya pag abot tubok na dayon. Who cares? Amen. Nakasacrifice ganito sa unang ubutan na luwas. Sa mga way hinungdan. Kanibang sa Ginoo, akong gihatag ang 20. By faith. Amen. Pero gikulbaan ko ato kay maglakaw ko niya hapon ba yan? Ikubasig na ay malabyan ko niya nga bitaw kaila. Pangyo ra pag pwede kuan bukong ba bukong. Pero kabalo ka? Padugay-dugay ko ako na lang, pila na lang yung ato kabuk nga wa na kauli. Mas Pastor Brad nga, "Brad, muadto ko karon og hambabawran ay dito. Muadto ko karon og hambabawran. Iagi na lang tikas tubok. Now, pwede sa muagi diretso Kasati to hambabawran. But ang tubok tuyuon pa na. Amo ang barangay. Iagi na lang tikag tubok, mutuyo ra ko padung hambabawran." Eh, siyempre, wa kan, muy ana pa ka nga ayo ra pasok. Yes, Pastor. What I'm saying is, kabalo ang Ginoo nga dili ni paminaw if you have sacrificed for Him, dili na niya thank you. Amen. Amen. Nakauli ko sa balay, libre, nakahatag pa ko. Amen. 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 Shall we pray?